katong kuan ba, katong I love you ba, kato, nami to. Unsa man ang I love you? Si kulot kay bayot. Mututoy pa di ay ka. Kulang naman ka. Di manggod, mangirang sa banig. Doon ata I love you too. Ano? Kinaba, dula na tag I love you. Sige, dula na ta. Manadog na ta. Ala, dula sila angkol. Apil ko, be? Uy, unsa man mo? Apil ko, be? La, uy, apel ko na siya, oh. Apel na, siya abat. Sige, apel ka. Ikaw abat. Oh, ikaw jud abat. Ganiya raman mi diri. Agoy, diri ra ko abot. Di ko ganahan abot. Nandiyan ako na sa akin, ah. Gila lang ah, ako na lang abot ah. Abi na lang sa nilas, be. Oo. Ay, sige ah. Ayaw mo pag minaro ah. Kaya mura ba tong gulal ni Lula? Itong kanyata mo ka Lula. Minaro mo. Sige, di man mi dayaon good. Gani, di man may dayaon. Unsa gay na dula? I love you, eh. Sino? Ang alok man ka. Balin ta sa pikas kay dulo mang kamera dire. Ina ba dugayan ninyo oy? Ina ba dugay? 1 2 3 go. Ay! Love! Agay, maruman mo. Wala, pantay tani. Sila. Stop. Kisa nang ubo. Siyo! Abat na. Istorya mangga. Niliyok man! Sige na, dayaon mo niyo good. Dayaon nyo ha. Sige. Ilan! Wala na sa ilan! Ay! Oh, sinilas oh. Dayaon na sila oh. Bakit ako sa unawong. Bantay man na. Mabrok parot. Kang balos. Balos ka! Ya ate, kalaga man nga. Sa man nga. Sa man nga signal ni nga. Laga oy. Patay ka diya. Sulong-sulong. Wala. Ya ate ni mga bataan eh. Wala, si Uncle! Na, ito si Uncle! Wala ka, nakaigo ko na yung call. Naigo si Uncle kay ikaw man dailog, ikaw man nakaigo ato. Ya linte mo mga bataan mo. Kisay gapak diri sa kotse nilas. Ulo, kato. Kato. Ikaw ang bata ka? Ikaw ang bata ka. Kinsa gyud gapak sa kotse nilas dito? Siya kulo, aron siya manguna kulo. Sige, kinsa ka ni? Siya mga kukuha. Siya lagi kul, siya Pagpasanay. Kamu yung duwa.